Pito ka mga patayng lawas sa tao ang nakaplagan nga gilubong sa Sitio Lapaw, Barangay Carcum, Sapad, Lanao del Norte, alas 9 sa buntag kagahapon, Domingo, Enero 7. Ang mga patayng lawas gilangkuban sa upat ka mga lalaki ug tulo ka mga babayi. Sumala sa kapulisan, usa ka concerned citizen ang nakareport kanila nga dunay nakitang mga patayng lawas nga gilubong sa naeskutang dapit nga daling girespondihan sa mga otoridad kuyog ang Municipal Health Office sa Sapad. Dili pa matino sa mga pulis kung giun sa pagpatay ang mga biktima kung gipanglubong ba kini nga buhi. Giila ang mga gipangpatay nga sila Joselito Gaviola, Marley Gaviola, LV Gaviola Linara, Epifanio Linara, Jopay Linara, Jomar Linara o Epifanio Linara Jr. nga pulos residente sa Purokdama de Noche, Sitio Lugimit, Poblasyon Margos sa Tubig, Zamboanga del Sur. Gidaladayon sa usa ka lokal nga punerarya sa Kapatagan, Lanao del Norte ang mga patayng lawas sa biktima alang sa postmortem examination. Ginasubay pa sa kapulisan ang kaso aron matino ang hinungdan sa insidente ug masayran ang motibo sa pagpatay sa mga biktima, ingon man kung si kinsa ang posibleng responsable sa krimen. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.